A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makalingkawas sa kalisod. Yo, another day, another video na sad. Today is Irish Fort soccer game. Kay Sabado man, unya way duty ako nga mo, kompleto ang casting run. Filipino man tag ibalunan og payong oy. Nigawas na sad pagka number 1 fan sa ginikanan. Go, kick, Ara! Ara, go! Go, Ara! Go! Happy di siya naka-goal, kasayang. Pag human sa dula, niabanti na lang po dayon may kaning gitawag nila nga Magpie Market Days. Wala may cash bayad, may gali nara po'y portable ATM. Mo ga-withdraw na lang po mi og 20 million pang entrance. Shout out to Ate Michelle sa malamian nga bubble tea. Sila ang tagiya ning Tasty Ball and Treats nga nalocate diri sa Marion, Illinois. Kung gusto mo magkirig-kirig sa kalami, tistingi ilang bubble tea bayet, dili jud ka magmahay. Wow. Iparisa na lang po dayon na mo aning baked potato with the bubble tea combined. Grabe ka sakto. Lah, kumayo mo tabi oy. Thank you so much, ladies. I appreciate you. Thank you. Sumao to pagkahapon ni abante na lang po mi diri sa ikaduha nga event nga gitawag nila og Hunting Day Festival. Hala kaluoy sa BB Caldereta oy. Nakakita na ba mo og pudol nga taga Subliog? Bayet na paggibangs. Kaning rattlesnake upaakan ka ni bayet insigida kita kasi mga ancestors. Ila na lang pud dayon gihika kung unsay feeling aning balahibo sa raccoon, possum, skunk, uban pang kasi-klaseng balahibo sa mananap. Ila din yung iparaffle ni Baroto dre no. Grabe kaswerte kami mo ay nakadaog og bag. Kani pud ang usa sa akong ganahan kanang masinati nimo og ma-experience ang sinauna nila nga kultura ba. Mao nakig-jamming na lang pud ko ni tatay. Grabe bayot, nanibawt akong balahibo, murag nakaglimpse pug kagamay kung unsa ang mga Native American sa una pa. Di try na lang pud mi unsa ang paglabay aning atsa. Bayet, ang atsa bali. Waksyon sa tagabalaka nimo ate oy. May magdi membros tad-tad sa una. Lami unta kay mangisda dirang dapita kaso kini akong sakop murag dili nila feel mangisda karong adlaw. Saon mga didto man gyud sila gusto ato maglukso-lukso. Hala sige go, abanti ta ninyo basta kamo. Diri ang dapita ra gyud ko kita og klase-klaseng tuko. Just open your palm, Ara. Bilib ko ni bata kay dili pud mahadlo og halas. Ang ate in tawo nasa mga turtle. Kayong man naman ta sa atong lakaw, galuto na lang po dayon ko ginuguan. Dili man na mawala ng luto-luto nato kay apil man na sa highlights. Ribs akong gamit kay wala naman ko'y matadtad sa among ref. Gingnan ko sa kong amo na hutdan lang sa nang sulod sa ref. Ay hata mangong pragbalik. Aw niya na po ko, yes boss. Pagka perfect ra basta dinuguan oy. Paksit bilbil si Dani, kisi-kising bahos Jollibee. So mao to tapos nang maliligayang sandali. Sa sunod na pod. Out.